Kaijab wa man ni unod bay. Banabay oy. Wa naman nay unod. Kanito nga ako be. Madali ta kay bas na abtan sa tiya. Una, wa man pud ni suod bay. Sige, kuha na tagotro nya. Ato lang ni ilabay ni. Sige ato ni panlabay. A few moments later. Boto suli kong kelebihan ako rin. Narabeda mong kawatan rin. Nakasiguro yung uwas kong kelebihan ay. Liris rin mga tohana rin rin. Karoon mong nimala mo. Kawatan mo kayo ha. Boy! Masa mong ulas kong kelebihan. Nangawat ako maglubi na. Nakamura na para kawat iglubi. Karoon na mong nimala mo. Nanalagyan tagiya bay. Kamura na para kuwas mong lubi dukyo. Sipit-sipit mga leksyon. Kumatay na ang lubi gamay na lagbong awan ako makupras parang sunod buwan. Yung agyo, lumang kinaon. Malo na mga tawanan ni. Sabi gusto ninyo dahi. Oh, kung lubi ipanitan pag ninyo. Niman mga matay na kabayad ka, may kabayad ka. Taka-taka ka, usara manggali na. Kataka-taka na, damo nagbagal no. Ibalabay pa sa yung uban dito. Gidamo kayang bagalan na. Unsay damo nga gamay ra gay mo gikuha nga lubi nga duha ra gani kabuok kamong gikuha pagsaka. Mingon nung kadamo kog bayro non. Pabayron tagin mo ang lubi damo kay nang kuha. Di jud mo bayad. Di mo bayad kini sundang bayad din ninyo ni. Ayaw nga pala. So, among i-shout out si Jake Wim taga from Kalinan, Davao City ug si Rata Balka Melby nga taga Sabang. So, shout out daw siya. So salamat kayo sa pagtanaw sa mong video ug i-subscribe, like nya, comment lang mo ug sa gusto among i-pashout kung sa gusto magpa-shout out, comment lang mo sa comment section. Salamat sa inyong pagtanaw sa video sa Bisaya Combines. Sige, salamat kayo.